Mikunhod ang presyo sa lana sa ikaduhang semana sa Agosto, di ng Shell Pilipinas, Sea Oil ug Caltex nagpatuman og rollback sugod kaganinang alas 6 sa buntag. 40 centavos kada litro ang pagkunhod sa gasolina, piso og 30 centavos sa kerosene ug piso og 50 centavos sa diesel. Sundan usab sa clean fuel nga nagpakunhod usab sa presyo kaganinang alas 8:01 sa buntag nga adunay pareha sa presyo sa gasolina ug diesel. Samtang ang Petrogas magpatuman usab sa parehong rollback sa susamang oras. Bisan pa sa rollback, daghang grupo sa driver sa mga PUGs ang mipetisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB alang sa piso provisional fare hike sa tibuok nasud. Matod ni Pasang Mazda President Obet Martin, nisaka ng presyo sa diesel og 4 pesos ug 50 centavos sa miaging upat ka semana. Busa kulang pa ang rollback aron mapaspas ang mga niaging pagsaka. Gingon ni Altodap President Boy Vargas nga temporaryo lang ang ilang hangyo ug atrason kini kung mubalik na sa normal ang presyo sa lana. Sa kasamtangan, wala pa opisyal nga pamahayag ang LTFRB sa mong petisyon samtang ang DOTR magkoordinar pa sa economic team sa gobyerno aron timbangon ang epekto sa pagmahal sa plitihan sa inflation. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.